Nagkatapok ang barangay responders sa Davao City aron mabansay pa sa pagresponde panahon sa emerhensiya ug kalamidad. Ano ang report ni John D. Esteban? Nagtapok ang mga barangay disaster ug emergency responders sa Davao City aron mabansay pa sa pagresponde panahon sa emerhensiya, labi na panahon sa kalamidad sama sa baha ug linog. Gipangunahan kini sa Office of the Civil Defense 11 ug Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagigalayon sa usa ka dakong kumpanya. Si Angelo Aquino, pulo ka tuig na nga responder nga karon na assign sa Barangay Turil proper sa Davao City. 15 anyos pa siya nabansay sa disaster ug emergency response. Kami nga mga responders, kailangan yun na magdugang knowledge na although na may mga nahibalan, pero mas gwapo man itong napag-isulod sa amo ang utok na additional skills. Si Jamel Umbanya, head sa BDRMC sa Barangay Ubalde, Agdao, mapasalamaton sa maong higayon. Isa ni sa kaning pamaagi nga makakaton dugang katon sa to ang unsaon na to pag hatag pod og kaning re-eco na to dito sa to ang barangay pod. Resilience should be on people, no? It should be naa sa atwa tanan, in communities, in various sectors. It is not in government. Sumala sa CDRMO nga padayon ang ilahang paglusad og mga training alang sa mga responder sa barangay aron mas mahanas pa sa pagresponde og galing dunay kalapidad o emerhensiya. Kini siya is already a program gina-implement pod gyapon sa atong office is to capacitate to capacitate our responders and other stakeholders, and of course ang atong objective dia is the preparedness. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.